Ako si Unin, ginaingon, ang tao nga gihatagan sa tanang pagpangga ug pagmahal. Pero mubiya sa way igong katarungan. Ang tawag ni ana, way utang kabubuton. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili ko mahimong mahikalimtan. Happy anniversary, Pinky. Happy anniversary na itong duha, Onin. Way kiss? Mwah. Thank you, ining flowers ug chocolates, ha? May pa-teddy bear ka pa. Siyempre, kada tuig, mag-upgrade gyud ko sa akong ihatag nga gift nimo, Pinky. Tungod kay love tayo si ka. Same here, Onin. Oh, dugay man kang uli, ha? Onen? Nag-overtime ko pa. Paamin ako pa. Oh, di, kaluyan ka sa Ginoo, anak. Amin sa ko nimo, ma. Nak, ay palabi sa mong pag-overtime. Dito, dong. Nagkinahanglan po ba ya nagpahuwang lawas mo? Ma, naning kay kuso? Alang kini ninyo ni Papa ang akong pagpaningkamot, ma. Ingon man lang unya pohon sa akong pagpakasal kang Pinky. Love gid kay nimo si Pinky, sa? Natural, ma. Siya na ang akong forever. Anong sad face man ang akong love? Gikapoy na jud ko sa amo nin. Unsa mang problema ha, love? Ako manghod laki. Nasakpang papa. May gamit og shabu gabi. Oh, unsa? Kanag yun yung mga barkada oy mga bad influence gid kay na. Ay, nadaog nagpadapot siya. Manggamitin man nag shabu. Ay, tambagi lang. Eh, kasabi kay musamot na. Daghan ng mga butang namo ang iyang gipangkawat ug gibalikya. Hasta gani mga regalo sa kasal ni Kuya Bobong, gikawat pod niya. Wa na naibilin bisag usa. Perti ba yung sukuan ni Kuya Bobong? Paitag ni bataa uy. Love, ay padaan na. Ayaw ng problema ha, kay ma-stress ka. Magkalagot man good love. Gahapon pod, ang akong cellphone no pitaka na hibilin. Gihilaptan sad. Ang cellphone na ara, pero ang akong pitaka gikuha ang tanan akong sweldo. Nus, nus, na. Ay na paghilak. Ako rin bahala nimo. May tinigo man ko. Ako tong kuhaan og akong ihatag nimo. Salamat, love. Buutan kay ka. Ma, pa, may date na mi si Pinky sa among kasal. Uy, kanos aman unin. Karong December 25 puhon, ma. Oh, Oh, sunod buwan, anak. Oo pa. Mo nang buwan na ang pitsa nga among gisabutan ni Pinky. Excited ako pa. Ma, Nala. mo gani nga ako gining gipangandaman. Ase, love gini mo si Pinky, dong. mao Onen? gyud. Love kayo pa. Siya ang tanan kanako. I'm in love. Oy, I'm in love day, ha? Ha! Bantog, no? Wa jud mo reply sa kong chat ni mo? Unsa? Bay Cyril! Ha! Oh, ako ni. Try do. Bay! Bay! Gusto na ka na butoy! Ay, kanina ray, pero gilangaw jud kog binarog dito sa airport kay wa man juy nagpakita na ako nga akong gitchatan nga mo makuha na ako. Misyo, buhi ko kay gugutas ni mong gakos na ka bay. Nabayot na ka? Sama ka? Ay, sakit kayo na itabo sa akong kinabuhi, bay. Sila kilak man ka eh. Tanan na akong kita sa akong pagkasiman dito sa abroad. Gihurot lang sa bisyo sa akong asawa. Wa, di ayo! Mao ba, bay Cyril? Muna, bay. Musa ikaw, bay. Ay yung palabig sali ka na imong pangasawa noy. Kay pareha sa nagkulong ka ng mga babae. Pasakita lang ta. Depende rin na sa babae, bay sarilo eh. Vice versa naman siguro na, bay. Kay doon naman sa lalaki nga pasakitan ang babae, di ba? Nasugahan na ka ng inyong pag-inom, da. Ay, pa. Gusto na na. Gusto na. Kailangan ng gabi, oh. Oh, Cyril. Ikaw ba? Ay, nagpauli ha? Kaya nakainom ka. Ano lang ka to? Onin, anak. Pa, pa. Poison, kay mabaw, krawa ugma. Okay pa, okay pa. Dawatan nila bo. Oh, kwarta? Niabot ang akong best friend gahapon, si Bay Cyril ba? Kadong, sigihan ako gisgot nga usa ka seaman. Ah, katong si Manloloko? Ay, nabali man na eh. Siya may giloko sa iyang asawa. Tay, gihatagan ko kwarta. Paghibaw niya nga, kasluno na ta. Dili unta na ko dawaton, pero masuko man. Aw, ako noon lang gidawat. Aw, diha niya mo lab. Pangpuno sa gastuhan sa atong kasal. Hala, uy. Ang balon sa magkapantay sa oras. 12:00 naman dahil sa tungang gabi eh. Mao di ay nga namingaw ng inyo. Kay natuog na di ay imong mamagpapa, ingon man imong mga igsuon. Doon na pa, wa pa makatug, uy, wa pa katug pa. Ay, sagdi lang to siya. Dapat na siya laing kalibutan. Sige na, uy, paulit na nin. Dahil, kasluno naman ta. Nya? Dili pwede nga, ano lang ko matuog. Huh? Gabi, mingaw na. Mahadlok kog ungo. Unsa? Atik. Hala, gakos na lagi ka. Shh! Hinaya na yung tingog ba? Kunin, ayaw. Pakitas ko ang gold na. I love you. I love you too. Salamat sa imong pag-abli nako, ma. Den man day kagikan unin. Namisita kong Pinky, ma. Dugayang nauli, ah. Mama, murag doon na ipasabot. Bastos di mo mo, eh. Tawag na ko, ma. Unin! Unin, pagmatadong! Ang bahay nila ni Pinky nasunog! Unin! Unin! May nakulab! Doon na natin sa pultahan! Makagawas na nila! Una sa paggawas, Pinky! Una! Patay! Mahalin niyo matumbahan! Init kayo! Matumbahan ka! Unin, anak. Gawas po din sa imong kwarto, uy. Mauwag ko sa akong itsura, ma. Nagpilit ang akong panit sa akong naong. Apinang. Uy, utang ka puputon, bayhana. Humani mo sa kiluwas, mi biya ni mo. Karon unta angay unungan ka niya. Kaslunon gud mong duha. Abi kay ingon naman ni anak imong hitsura. Biyaan ka na lang niya. Uy, utang ka bubuton, bayhana. Gibiyaan ko ni Pinky. Og wa mi mahibaw asa na sila. Daghan ang nag-ingon nga wa siya'y utang kabubuton. Mao kato, makasama ang kaagi ni Unen dinhining tulumanon. What's the style? Way utang kabubuton is style.